Grabe jud ka agata no. Bisag asa jud ka ibutang hawdi ka magpapapil no. Tanawa dunyok. Insulong na gyud ang Marites ani atong barangay ba. Hoy, ikaw bayanaa ka ba? Nagunsa makadire? Pasing na puga ba? Perti ba gyud nimong Maritisa? Kabalo ka agata unsay Marites kanang magpahaba sa bana. Muni Marites. Hoy, day, ning share ako sa akong bana sa imong pagpadaot sa ako. Grabe jud kay ka ba? Wow, I'm so scared agata. Pero unsa man to kung nadungog? Gisapot jud ko karon dunyok ba? Inom na, my loves. Na, kakuan ka ng asawa ni Buknoy? Grabe kaayo ka himantayon sa ako Ano man? Nagtabi-tabi siya sa dito nga. Pirti daw na akong damaka, pirti daw himantayon na. Kadugayan na nangabil anang bayanaa ba kay ako agyon ang palpalon. Maritisa man yan ang bayhana din na dayo. Ay, Mao gani dunyok no na. Kadugayan jud na ng bayanaa no. Maupawan jud na ko na ba. Dunyok, kabalo ba ka nga gisapot na jud kag maayo anang bayanaa na ba. Nya, pirti pud ba yang damaka? Well, libak pa more. Grabe jud ka agata no. Bisag asa jud ka ibutang hawdi ka magpapapil no. Tanawa dunyok. Insulong na gyud ang Marites ani atong barangay ba. Hoy, ikaw bayanaa ka ba? Nagunsa makadire? Pasing na puga ba? Pirti ba gyud nimong Maritisa? Kabalo ka agata unsay Marites kanang magpahaba sa bana. Muni Marites. Hoy, day, ning share ako sa akong bana sa imong pagpadaot sa ako. Grabe jud kay ka ba? Wow, I'm so scared agata. Pero unsa man to kung nadungog? Nadamak man kaya ko. Di ba ikaw may nagtabi-tabi ato? Hoy, day, kay tinuod man pud jud nga damaka. Papular-pular ng wait nimo pero pirti gyud nimong damaka. Wow. Imo pang apila-pila na kung wait. Ay samang. Grabe na mag-agata oy. Imo naman inganaon akong asawa. ayo sig, labot-labot diha Buknoy. Lalaki sa lalaki ni. Oy, Donyok, ayaw pagkapil-apil Donyok. Utro pud ka. Oy, agata, kabalo ka unsay tinuod nga damak. Kanang maligo bitaw niya ang bahag dili labhan. Hala, kapalaw lagi siya, loves. Ay sig bulgar-bulgar dunyok. Pasti karon ako. Ikaw Jermina, kay tinuod man pud jud. Kanang dagway nimo, sobran man pud jud nimo kadamak. I'm so Ay scared. kabala ka mang. Ikaw agata ba? Tinuod man po niya mas gwapa pa na akong asawa kaysa sa imuha. Ay sig kapil-apil ra Buknoy. Basig tanggal ng ilong nimo. Kanay mong asawa kay tinuod man pud jud. Nga damak na. Bahalag dili ko gwapa, dili lang ko damak. Sige ra man gani nagpagwapa ni mong asawa dili magati maghinlo ana inyong balay. Pakaulaw ra na jud sa atong barangay. Wa ko ilabot, at least pinangga ko sa kumbana. Magyud. Sino man na? Ay, palangga ka sa imong bana? Kanang bana ni mong way ligo-ligo? Pugi ko mang, pugi ko. Ayaw pa. Dili na pwede ningon na. Baguro ko naligo. Isa kasako na ko shampoo na urot ba? Unsay naligo? Tanaw lang porma mo. Tanaw lang naong nimo. Nagpugis ra man kani mong buhok ko. Alam ka pugi sa kumbana, basta pirmi gwapo. Hoy, agata, wa ta na human. Hoy, Charmina, speaking of damak, ikaw may damak, nakita di ka to niyang adlaw nga nalibang ka, wag ka nang ilo. Ano lagi siya man? Hoy, agata. Nganong ako nangilo? Ing-ani mi kasiyot sa kumbana kasi tig-ilo na ko. Ew! Ka mga damak, ganin yung duha, uy, nagaparihar, yun mo mag-asawa ba? Ikaw giiluhan ka, gipasagda na magkanang bangan ng banan mo dito nga namakura ka. Uy, gipasagdan. Dagway daw sa gipasagdan, bi. Uy, Buknoy, unsay gipasagdaan ko sa kong bana, ikaw may nagpasagdaan na imong asawa, kay sige ra mga nagkat-kat og kahoy, ug masuko na. Masuko pag yung dili may di, sus, imong bayana ka. Ang ka-stress agata. Uy, ang beauty na to. Maot pa ka, mumaot pa jud karon. Sus, ambot gyud ani dunyok, naglagot na jud kog maayo. Kana jud magtiyuna na bala, may jud kay pangtanggalag mga ngabil. Tara na, mangyako na ta. Awa nang layas na. Meris. Kailangan mo ka kaya sa buwan lagi. Ha?